sa vlog, kuan murag naglaay na gid kayo. 3 weeks na ta diri na sa balay, way gawas-gawas, laay na gid kay ni na quarantine. Mag-show na ako sa inyo, sa inyong pwede sa buhaton sa inyong balay. Kanang mini snack. I wanna know! Ako support. Mini snack ni siya. Mini snack na easy to make. Maski wa kay budget. So, mao ni atong mga gamito. Sliced bread, itlog, isa or duha, cheese, pero medyo social man minay budget gamay, mozzarella. Pero kung wala, din cheese or cheese na kanang nasa inyong balay, tapos breadcrumbs, tapos asin og pepper. Maura na siya, basic. Atong una buhaton kay mag-slice ta og kaning pan. Mga pilahot do nato ni na pan. Mga 5 ka slice bread. Tapos, ato din ihawa ang kaniyang mga side. So, ato rang gusto kay kaniyang humok kana. So, ato na ipanghawa. Kani ato ra sa disib, di nato nilabay kay mo. Magbatil din ta og itlog. So, kani, ibatil na tong itlog. Bot nga din na itong asin o pepper. Nakalimot ko gingon, pati day bacon or ham or unsa na sa inyong balay. Pwede sa example na mo'y meatloaf or corned beef. Mo ninyong, or tuna, kung namoy tuna na para ibutang. Ang ako kay bacon. Akong ginaluto na karon kamulo. Tapos, magbutang din ta og breadcrumbs sa isa ka butanganan. Ana. Tapos, karon ang atong cheese. Ang atong cheese, ato siya i-slice og kana bitawng pa stripe. Mulat na lang ta sa atong bacon na kamulo pang luto. Tuod, ang sliced bread na inyong gamiton, ayaw mong paggamit anang kanang fresh na bago lang gipalit bitaw na sliced bread. Gamitan niyo tong mga di na ginakaon. Na bitawng gibili na ninyo sa daplin kay ala di na siya soft na. So mag-recycle na lang ta. Recycle para di malabay, di masayang, di ba? Tuod, i-flatten sad di ay nato ni atong mga pan. Gamit mo tinidor. Unsa maski ikamot na lang ninyo para mas dali. I-flat ninyo. Ipislat. But be sure na clean yung hands. Nag-wash na kong hands daan ha. Flat ninyo na pang flat. So, yara ready na atong bacon. Naka-cubes ang bacon. Nara, so humana ta og flat ani. Karon, pag na-flat na nimo, press ani. Ibutang na din nimo imong cheese. Ana. Ako duha ka cheese ako ibutang. Ana ba o ana. Tapos butngan din nimo og bacon or ham or corned beef unsa ba nang nasa imuha. Ana, ato season in. Butngan nato siya bacon. Tapos ato din siya i-close. Ma-close. Close ani. Munang gold. Ma-close siya. Tapos pag na-close na, i-do din mo siya sa itlog. Ano, naka-close na. Tapos ibutang din mo siya sa breadcrumbs. Gawas ang cheese ani. Ato yun na i-coat og ayo. So, yun na ang itsura. Ano dapat? Bacon, cheese, repeat. Ay, mas lisod siya buhaton kisa tanawon mo siya dali tanawon. Pero lisod man din siya. Sabi ko dali ra kayo. Disclaimer. Ako lang nakita sa internet. Ato na siya. Ipindot. Yun, ipindot.
gilot. Ato yun na ituso kay para yun di siya mapa pag iprito. Mauna siya, dapat tinana ha. Tapos ato na din na iprito. Tapos, kung na'y mabilin sa inyong giluto, para sa ako, na'y cheese ug cheese ug bacon. Ngayon na ay mong kaulaw ug kaon. Putda na naman ninyo kay sayang. Ang hulat-hulat sa tsakay. Nagprito pa si mother. Gamiton nato yung oil kay. Di ta pwede magamit og new oil kay sayang ba. Kung ano ni siya, on budget na snack. Naghimo sa siya og iyang chips. So sa amo, kanang patatas on the budget snack gyapon na siya kay barato na siya diri sa Italy. Nana, golden brown. Wow. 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 So, mag-mini mukbang daw ta. Sobrang kami ni. Eh, ipadungog na to. Ay, di man manugat. Ayaw ko, ano lang. Na, pag-hi sa akong vlog. Nung mag-hi-hi mo na ka, nakabacheck 3K? Ano like 3K? 4K. Ano? Puro na? Ano mas ba niya? Ano? Kayo. Mag-count sa tag chips. Mag... Ako ang background news, ang background ko. Muna kung mozzarella. Bisag tuluya, be. Kung engine cheese, wako kabi akong naminanay magsulta. Satisfied ang customer ni Mama. Pag hi mo, bye vlog! Bye! See you next vlog!